kahuyan yung kahuyoy. Isa mo, ano munong man tatri? Diba, kaning kahuyan ni pa, nakainomdom ko sa una, bata kami sa una, basta naiingon ani, magsakasaka, gid mi magtuya-tuya, gimingaw ko Ay, atong, ano sa ka makadira? gimingaw ko atong, Ano ba nao? ay sa, gimingaw ko atong panahon sa una, Uy, baka, nao gidira ba? Unsa di ka bata di ka nga sa una ra manggutugod. Nao gidira ba mahulog ka ba? Nao gidira ba mahulog ka dira ba? ay, okay ramang yapog mahulog ko, diri kay kabalo ko, naa ka diha mo salo. Baby, frozen tears. It was hard through the years. Oh, man. Mura ka. Bata ana trabaho mo. Tara. Asa ka sila gibert, no? Tara. Di, magunda sila, good. Nagkuyog to sila. Sige, hilay sila. Ang duha, o, nagunsa ng punang duha. Mura, magnaglalis. Ala ka diya. Ibay! Diaan natin ka. Oy, paminaw ba? Oy, sorry na ba? Usay paminaw. Paminawa sa gud akong side gud unsa man ka? Oy, sorry na gud. Sorry gina ba? Kanang gibert ba paminawa sa gud pud akong side. Sorry, nagkamali ko. Sorry na gud, nagkamali ko sa tanan. Kanang pasaylo agud ko. Paminaw? Usay paminaw, ha? Kapoy nagpaminaw sa imong gugmang, nagkahinay-hinay, nagkabugnaw. Baby, frozen tears. It was hard through the years. Oh, man. Unsa? Ha? Bantog ra. Nga dili na ka maminaw. Kay napulan na kag natagbaw. Mo nang karon mukalit na lang kag lakaw. Muna na resulta. Sa sige nimog inom og Pepsi, sa kada away nato, perminti na lang ko nimo ginasisi. Unsa man eh? Sa manin na ngay nagari kog sorry nimo no. Brad, unsa man ka Brad? Ngano mo kalit ra magkakagi Brad? Ako labot sa inyong away. Igor ako nilabay. Wala bitaw pero wa kay respeto ba? Espito? Para na sa taong seryoso. Nag-away gid sila. Galalis yun. O tarong bantayan. Ha? Tarong bantayan. Bantayan? Bantayan na to ba? Mao na nimo, mayra ka manghimantay sa uban. Pero ang atong relasyon, wa gid nimo na atiman. Dugay ra ko nagatiman. Mayrag sa isa ka bulan na kay paramdam. Kinsay ganahan? May nalanggani wala ti ka gitalik ba? Baby, frozen tears. It was hard through the years. Oh, Talikdan, nakahuna-huna day ka na. Sige, kung gusto nimong mubiya. Apoy na kay paraya. I'll never give up. Never one of my dreams. Ah, kung gusto ka mag-una pag-una. Maguna? Walay dapat maguna. Dapat dungan tang duha kay dungan tanang gugma. I'll never give up. Never one of my dreams. Ano siya mo away pre? Wa kay labot amo aning relasyon. Mao na resulta sa relasyon kung walay pundasyon. Gamayng mali, away dayon. Tara ulit ah. Pagdali diya. Wala sila, kuano ni. Tara. Pre, saan ka? Nagkoy lagi mo. Kamo? Sa pananaw nimo, kita? Obvious ba? Kalamang kami. Frozen tears. It was hard through the years. Oh, Tara na. Ay, sabihin na dira. Pre,